Mga kapilyano, atong hisgutan kining may tungod sa Trinity, no? Kay sa ato ang dugma sa atong pagtuong Katoliko, naa kining Trinity nga wa gikauyunan sa daghang mga Kristiyano nga mga sikta. Matud pa nila ang ato daw nga pagtulun-an nga Trinity dili daw mabasa sa Biblia, matud pa nila, no? Kay hilig man ni sila sa pagpangita sa termino. Dili sila mangita og usay unod. Halimbawa aning Trinity, ang ilang pangitaw ng word Trinity gyud, ilang pangitaw magbasa. Pero unsa man ning Trinity, makapilyano? Ang Trinity nag-exist because of reality. Unsa may reality nga naa sa Trinity? Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Mo nang gitawag og Trinity, gitawag ka nag Three and Unity, Tris Unidad, Trinidad. Tulo nga nagkahiusa, mga kapilyano, no? Kung tanaw na to, ang kining Trinity naa ni daan sa pagbuhat pas kalibutan. Nag-uban na ni silang tulo, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Asa man ni mabasa atong tan-awon ug sabto na to diya sa balang kasulatan sa Genesis chapter 1 verse 1 to 3. Na diha ang Trinity. Pansin ninyo magkapilyano sa inyong balang kasulatan. Ningon diha sa 1, sa pagsugod sa Dios Elohim, no, muning Dios Elohim, pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan. Sa bersikulo 2, ang kalibutan haw-ang ug wala hitsura ang kadagatan. Gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu Ruah, no, ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Sa 3, bersikulo 3, unya miingon ang pulong sa Dios, pulong lugos, no? Lugos. Ang Dios mutungha ang kahayag. So kini pa lang sa Genesis 1 verse 1 to 3 makita nimo ang Elohim nga word, ang Ruah, ang Spirit, ug ang lugos nga maong pulong. So kinsa man ning makapilyano ning lugos o kining pulong? Kung imong basahon ang New Testament diya sa John chapter 1 verse 1 kama 14 na diha giingon, no? Diya sa chapter 1 verse 1 to 3 ningon diha, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios mao ni ang logos. Nagisgutan sa Genesis. Sa 2, sukad pa gayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. No? Sukad pa sa sinugdan katong sa Genesis ang pulong uban sa Dios. Sa 3, pinaagi kaniya sa pulong gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan unsa o usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. So, pag-abot sa bersikulo 14, ug ang pulong nahimong tawo mipuyo uban kanato. So, kinsa maning pulong nga kauban sa Dios nga Dios, si Kristo, mga kapilyano. So, muna mga kapilyano nga makita nato ang Trinity na ananadaan. Bago pa nalalang ang kalibutan, naana sila uban. Galing kining pulong ang logos, nagpakatao nga mo si Kristo. Okay? Kung imong tan-awon diya sa Genesis chapter 1 verse 26, ang gibungat diha nga pulong, mga kapilyano, is plural. Tanawa ra guna, unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So dili siya isa, naa siya kauban. Moingon dayon sila nga aanghel na, brad. Dili na Dios, dili na siya ang Anak o Espiritu Santo. Anghel daw, dili na siya mao. Ngano man kay ang anghel dili magbubuhat. Ang anghel usa ka binuhat. Dili man creator ang anghel, di ba? Ang anghel usa ka binuhat, so dili pwede nga siya tong isultihan sa Dios nga buhaton nato. Ikaduha, sa Genesis chapter 3 verse 22, ningon diha, unya miingon ang Ginoong Dios karon ang tao may sama na kanato. Kanato gyapon makapilan og nahibalo na siya unsay maayo unsay daotan. Diri pa sa Genesis chapter 11 verse 7, busa mga naog kita og libugon ta ang ilang pinulungan. So naagi hapon ni kita, nato, atong, kanato. So muna makapilyano nga ang pruiba nga kaning Trinity uban na nidaan makapilyano diha sa Genesis. Sa New Testament, kung atong tan-awon ang sulat ni San Pablo des 1 Corinto 12, 4-6, mingon diri sa bersikulo 4, may nagkalain-lain mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. Espiritu, iskutan. Sa 5, may nagkalain-laing
paagi sa pag-alagad apon maurang Ginooha ang gilagaran, Ginoo. So mao ni ang logos, Ginoo. Sa 6, may nagkalalaing katako sa pag-alagad apan usara ka Dios nga naghatag kanatog tagsa-tagsa. Kaning Dios gisgotan mo ning Elohim. So dini pa lang nga bersikulo makapiliano masabot na nato nga naa diri ang Espiritu, ang Ginoo ug ang Dios. Usa ka Dios ngano man na nga imo mang-ingon nga tulo na sila puro Dios. Nga usa ra man nga Dios diha, mo nag-iingon sa mga iglesia ni Kristo. Pero magkapiliano wala man ta magtudlo nga do na tay tulo ka Dios. Ang gitudlo sa simbahan usa ka Dios sa tulo ka persona. Dili tulo ka Dios. Sila ra gaingon nga tulo ka Dios. Trinity in 3 sentences. Unsa man ni? God in 3 person. God in 3 persons. Each person is fully God. And there is only one God. So, mo ni ang official teaching sa simbahan magkapiliano. Nga, ang Ginoo, dunay ang Dios, diya sa tulo ka persona, o ang matag persona, tinuod nga Dios, o ang ining, there is only one God. Doon na lamay usa ka Dios. Lison no? Lison sabton. Muna yung lison yung maingon sila 1 plus 1 plus 1 pila man na Brad. Ako gamiton mo plus pero times man. O imo i-times na 1 ra manghihapon. Di ba? Muna giingon nila nga, yung saon man nimo pagkausa ana, pareha na sa Pilipinas magkapiliano nga ikumpo sa Luzon, Visayas ug Mindanao. O ang Luzon, Pilipinas, ang Visayas, Pilipinas, ug ang Mindanao, Pilipinas. Pila ka Pilipinas? O isa. Di man gyud tulo. Di ba ingon na usab ang Trinity mga kapiliano. Sa King James Bible, klaro diha ang gisgutan ang klaro ang Trinity nga kining tulo naghiusaha sa 1 Juan 5:7. Unsa gingon diha? Kay dunay tulo nga naghatag kapang himatuoran sa langit, ang Amahan, ang Pulong ug ang Espiritu Santo ug kining tulo usara. So klaro diri makapiliano sa King James Version nga dunay Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Okay? So sa Proverbs pamatuod makapiliano nga si Kristo uban na gina siya sa Amahan naa sa Proverbs chapter 8 verse 22 to 31, no? Klaro kay diha nga si Kristo kauban na sa Amahan sa wala mabuhata ang kalibutan. Mo na ang first reading karong Trinity Sunday, no?